Gibaha ang pipila ka lugar sa Mindanao tungod sa kusog nga ulan kagahapon. Ani ang report. Sa kakusog sa haguros sa tubig, natumba ang mga nakaparadang motorsiklo sa Barangay Cannery Site sa Polomolok, South Cotabato. Ang pipila ka lalaki nagtinabangay aron alsahon ang mga motorsiklo aron di maanod. Sumala sa uploader sa video, kalit mibunok ang kusog nga ulan pagkahapon maong mibaha. Hinuon gipatindog og napadaplin ra ang mga natumbang motorsiklo. Walay nasamdan sa insidente. Sa Davao City, palisuray sab ang pag-agi sa mga motorista sa kalsada sa Barangay Mandug. Pipila ka motorsiklo ug pedicab ang mitirik dihang gipugos og tabok. Wa madugay mihubas ra ang baha ug nakaagi ang mga motorista. Samlang Cotabato, nangatumba ang mga punuan ug sanga sa kahoy nga mibabag sa pipila ka kalsada atol sa kusog nga ulan sa lungsod. Tungod ni ana, daghang motorista ang stranded. Nagpahigayon na og clearing operations ang MDRRMO aron tangtangon ang mga harang sa kalsada. Nalimpyo ra ang kalsada pagkahapon. Walay nasamdan sa insidente. Sa Antipas, Cotabato, nakasinati og pagbaha og landslide hinungdan nga daghang basakan ang nangaguba. Sumala sa mga otoridad, 2.3 million pesos ang natalang kadaot sa lugar. Gihatagan na og hinabang ang kampin 400 nga apektadong magbanay. Sumala sa pag-asa, habagat ang nakaapekto sa pipila ka lugar sa Mindanao. Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.